Umayong gabi kanatong tanan. Amen. Matod ni Blessed Alan de Roche sa iyang librong The Secret of the Rosary. Mingon siya nga one of the important topics that every Catholic should know is about the true church. Sumatod niya ang usa sa pinaka-importante nga butang o kamatuoran nga atong masayran ang mahitungod sa tinuod nga simbahan nagtukod ni Kristo. Kay tinuod man gyud nga nagtukod si Kristo o simbahan. Mabito ng Gospel of St. Matthew, dili man ang unang ebanghelyo. Kaysa upat ka ebanghelyo, ang gituuhan nga unang nasulat mo man ang San Marcos. Pero nganong ang ebanghelyo man ni San Mateo ang giuna o butang sa simbahan. Kay walay laing ebanghelyo nga mabasa nga si Kristo nagtukod og simbahan. Isa ra gyud na ka verse, Matthew 16:18. Mingon na Ginoo kang Pedro, to es Petros et super han Petram, edificabo ecclesia miam et porte fere non prevalebont ad versus iam. Isa ra gyud na ka verse nga miingon si Kristo, I will build my church. Kung wala na nga bersikulo, pwede natong i-deny nga wa gyud magtukod si Kristo. Pero tungod ni anang maong bersikulo, naglig-on sa pundasyon na ang Ginoo gyud ang personal nga pundador sa iglesia nga iyang gipabarog sa kalibutan. O as of now, there are more than 40,000 man-made cults on the face of the earth. 80 na. O daghan-daghan na. So tungod ka na kay ni usbong ang pagtukod o mga pundok sa tinuohan. Mao nang mobalik gyud ta sa kamatuoran, pila man gyud ang gitukod ni Kristo. Asa man ning iyang gitukod karon. So mao nang mga importanteng pangutana. Kuwatong basahon dinhi sa Catechism of the Catholic Church number 811. Mao nang atong mabasa sa CCC. This is the sole Church of Christ, which in the creed we profess to be one, holy, Catholic, and Apostolic. So ang bugtong iglesia ni Kristo, ang bugtong simbahan nga gitukod ni Kristo, mao nang anaa sa atong credo. Kanang matag simba nato sa Santos nga Misa, ato nang ginarecite kanunay nga nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santos Katoliko Apostolikong simbahan. Ang tanan ng mga Kristiyanos sa wala pa ang Reformation nag-recite niya na. So meaning miila sila nga ang itukod sa Ginoo usa, balaan, apostoliko o katoliko nga simbahan. Pero sa ako lang giingon, daghan na o linibo na kamapundok sa kalibutan. Mao nang aron dili ta mahisalaa kung asa dinhi ang naginusarang itukod ni Kristo, mao nang dunay marka ang simbahan. Ang mga obispo niadtong Vaticano I tuig 1870 nagatigom og ilang giopisyal ang upat ka marka. Kung timaan sa simbahan nga makaplagan sa balaang kasulatan, mo ning one, holy, Catholic, Apostolic. So mo ni ang marka sa usa ka simbahan ang itukod ni Kristo. O karon atong hisgutan kini pinaagi sa
Biblia. Nganong ang simbahan na kaingon nga ang matuod nga simbahan gitukod ni Kristo usa. Balaan, apostoliko o katolikong simbahan. Kanang Mateo 16:18, kung ato yun nang istadihan nga text, makuha yun nato diha na sakto yun ang opisyal na declaration sa atong simbahan. Lingon si Kristo, "You are Peter, and upon this rock I will build my church." So meaning, isa ra yun ang gitukod ni Kristo. Never siya nag-ingon nga, "I will build my churches." Pero kung makabasa ta din sa mga epistles o churches, ang buti pasabot ana, Christian community. Mura na ba na Diocese of Tagbilaran, Diocese of Talibon, parokya sa Buoy, parokya dito sa Loon, sa Dawis, mao na ang gitawag Christian community, mao na ang churches. Pero under sila sa usalang kasimbahan ang gitukod ni Kristo. So even sa 16:18, klaro na nga usara gyud ang gitukod ni Kristo. Kaya gigamit niya my church, singular. Dayon sa Colosas 1:18, mayroon ang Biblia, Christ is the head of His body, the church. Si Kristo ang ulo, dari ka brother, si Kristo ang ulo, ang simbahan nga iyang gitukod, mao ang iyang lawas. So kay usara man ang ulo, usara pod ang lawas. Lahi pod kayo nga usa ang ulo, pretindaghan ang lawas, di na tao. Monster na. So salamat ko na. Dayon sa Episo Kapitulo 5, 23 o 25, ang simbahan gipakasama sa asawa ni Kristo. Si Kristo ang bana. Dahil si Kristo dili man palakiro. Si Kristo usara gyud ang asawa. So nagpasabot ka na nga usara gyud ang simbahan kay dili man tumagabit si Kristo. So diha sa Biblia giklaro gitinaw nga ang true church is one. Nganong holy kay ang nagtukod mauman si Kristo. Ang nakapabalaan sa atong simbahan dili tungod sa membro niini. Kaya ang membro gitawag pa man sa pagkabalaan. Unang Pedro 1:16, "Be holy for I am holy." So ang simbahan dili pagyud balaan sa katibukan. Hinunuan gitawag sila sa pagpuyo nga balaan. Ang simbahan balaan tungod kay ang nagtukod niini mao ang atong balaan nga Ginoo, si Jesucristo. Palakpakan natong Ginoo. Nganong apostolik kay miingon si Kristo, "You are Peter." Meaning kining iglesyang gitukod ni Kristo dunay relasyon, dunay gitawag Petrine related, dunay relasyon kang Pedro. Dayon ang simbahan Katolika, ano man, mayroon man si Kristo, bisan pa ang gaghaan sa impierno, bisan pa ang kamatayon, dili gyud makabuntog kanimo. Butit pasabot ang simbahan mapadayonon, dili siya malupig, bisan pa sa kamatayon, bisan pa sa gahom sa impierno. Og miingon si Jesus sa Mateo 28:20, "Ubanan ko kamo sa kanunay, hangtod nga matapos ang kalibutan. Panlakaw kamo sa tibuok nga kalibutan, himoa sila nga ako matinun-an." Buti pasabot ang simbahan universal kon Catholic ang iyang iskop. Pero kanang gitawag nato nga one holy Catholic Apostolic Church, giglim po di sa uban nga tinuohan. Moingon po sila nga kami one man po me. For example, Jehovah's Witness. Ang Jehovah's Witness
until now, one na gid sila. Kaya wag mo kinamabungkag na tinuohan. From 1872 up until now, usara man gid Jehovah's Witnesses. Dahil ang Iglesia ni Cristo, may sila kami, one man po na. Gawa sa Baptist, kaya nagka-divided man sila sa daghan ng mga grupo. So naapoy mga simbahan, nga mo claim sila, nga one po sila. Buhayin po sila, nga huli man po na. Kaya kami, na nagkamot mangganay ni sa pagkuyo ng balaan. Diliganin ni magsigarilyo. Diliganin ni magpalabi sa pag-inom o mga wine. Mga magkahubog na ilinon. Dili ni mang disco. So, meaning na kinabuhi sila diha sa morality. Sumuklin po sila, nahuli po sila. Muyan po sila kami, apostolic mapon me. Nga naman, amo manggi sunod ang pagtulunan sa mga apostoles. O labaw ng Catholic or me. Kaya yun Jehovah's Witness, more than 200 countries. Seventh Adventist, more than 200 countries. So, meaning, worldwide po sila. So, pwede nilang i-claim bisan kining upat ka mga marka. Ngani ang Baptist, nagtigom na itong 1902 sa Ireland. Mayroon sila nga, we believe in one holy Catholic Apostolic Church. Nga naman, sila man po, may claim na sila, appeal yun ni Ana, na simbahan. Even ang Seventh Adventist, may claim na sila karon, na sila po, the one holy Catholic Apostolic. So meaning, kining marka sa tinuod na simbahan, gi-claim po sa uban nga tinuohan. So ako i-present karon ang true church in apologetic way and approach. Ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo, si Kristo gyud gitukod. Dili nimo ibase ang iyang pangalan. Nga naman, ang iglesia ni Kristo, ang ilang basis nga sila ang gitukod ni Kristo tungod niya ng pangalan nga iglesia ni Kristo. Mao nang ilang gihimong propaganda nga kami ang tinuod nga iglesia. Kaya ang tinuod nga iglesia, iglesia ni Kristo. Unsaon man na kung ang ngalan iglesia ni Kristo, pero dili si Kristo ang nagtukod. So pwedeng mawani ang argumento nga kay iglesia ni Kristo mo claim na nga tinuko dayon ni Kristo. Kana magong iglesia ni Kristo para makasabot mo maghimo ka analogiya. Cellphone ni Paul. Pag ingon nato cellphone ni Paul, bot ipasabot ang owner si Paul. So pag ingog iglesia ni Kristo, ang essence diha nga kana nga church ang owner si Kristo. Si Kristo ang tag-iya. Pero ang pangutana, unsa man ang cellphone ni Paul? Keypad or touchscreen? Kinahanglan magbutang ka og description. Kay kanang pag-ingon iglesia ni Kristo, debatable pa na siya. Unsa man ang iglesia ni Kristo? Kinahanglan butangan nimo og solido nga argumento, pundasyon ang imong pag-claim. Cellphone ni Paul. Unsa man ang cellphone ni Paul? Keypad or touchscreen? Ang tubag, keypad. Unsa may color? Itong o puti? Puti. Unsa man? Nokia? Samsung? Oppo? Samsung. So mao na ang description sa cellphone ni Paul. Mao na ang importante ang description. So kanang one holy Catholic Apostolic descriptive names na siya. Unsa na? Descriptive names. Description na sa simbahan.
Mao na ang i-officialize nga description sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Para atong mailhan o ma-identify ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Sumala pa sa Jeremias 31:21 nag-ingon, butangi mga ilhanan o mga timaan ang dalan, pagitaa pag-usap ang dalan nga imong giagian sa dihang bibiya ikaw, balik upot ng Israel, pauli sa mga lungsod nga imong gitalikdan. Nganong nagbutang og timaan, kay basin og masaag kita, doon na kita'y kabalikan. Sama na ito sa madrasta, o sa kaina-ina ba? O sa kalalaki, namatay man ang iyang asawa, so nagminyo sa usap, doon ay duha ka anak. Karon gusto man sa ina-ina sa duha ka bata nga mawala itong duha ka bata. So ang gihimo sa ina-ina, gidala sila dito sa medyo bukid nga dapit. So, maingon ang madrasta nga, uban pa ito sa bukid, dong day. Nagdala kong isnak na to, tinapay. So, samtang nagpadulong sila sa bukid, wala kan asa doha ka bata ang tinapay. Ang ilang gihimo, naghulog sila ba? Naghimo silang mga mark ba? Ilang gihulog to para naay katuuran sila inig ulit nila. So giwala sila dito sa bukid, wa sila mabalaka kay naaman to mga marks sa ilang gibutang. Nakapauli gihapon sila sa ilang balay. So mo nag-iingon sa Jeremias 31:21, butangin timaan ang dalan aron nga makapauli ka sa lungsod nga imong gitalikdan. So kung ang Katoliko nahibaw sa marka, kung timaan sa tinuod nga simbahan, o kung may salaag siya sa matuod nga simbahan, makapauli siya sa tinuod nga simbahan ang itukod ni Kristo. Palakpakan natin dito. So kanang iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, ang buti pasabot ana ang tag-iya si Kristo o ang Dios. Ang ownership ang buti pasabot diha. Karon usaon nato pag prove ang tinuod nga simbahan nga itukod ni Kristo kanang yung maglisod og kining ipsot ng atong lain nga tinuohan. Ang number 1 gyud diha, ang nakapatinuod sa simbahan, no matter unsa ang iyang pangalan, kung kana nga simbahan gitukod ni Kristo. Kanang pagkatinukod ni Kristo, mao na ang prueba nga kanang simbahan na tinuod. Karon sa Biblia, naghisgot lang og pagatukuron ko ang akong simbahan. O kana nga simbahan ang tag-iya si Kristo. Mao nang gitawag Iglesia ni Kristo. Pero saan man mo pag lik-on sa pagprueba kung ma-encounter nimo ang laing tinuhan? Sa ako nang giingon, ang usa ka lik-on nga prueba nga tinukod ni Kristo. Pangitao nato sa history, unsa man nga simbahan ang gipruibahan nga tinukod ni Kristo. So way lain ang mga dagko nga non-sectarian box sa kalibutan, unanimously nagtudlo sila nga kining Katolikong simbahan tinukod ni Kristo. Kung munigar sila nga dili ni tinukod ni Kristo, kung dili ni tinukod ni Kristo ang pangutana maon ni, kinsa man nagtukod? Imo bang ibaliktaron ba sa pagpangutana? Human nimo gipadayag ang daghang ebidensya nga ang simbahang Katoliko tinukod ni Kristo, kung i-dispute kini sa imong kaakbang, hatag nimo ang burden of proof dito niya. Kay naaman ng ebidensya nako. Daghan man ko mga prueba nga lain-lain nga mga authors, mga
banggiitan ng mga historian. Isa raman yun ang ilang itudlo, kining simbahan Katoliko. Way laing nagtukod niini, mong atong Ginoong Kristo. Aber, kung dili si Kristo, kinsa man. Tagay po kong ebidensya diya. Kinahanglan makatudlo kag tao. Kinsang tawhana ang nagtukod sa Katoliko, kanus ang nagitukod, asa nagitukod, o asa ang imong ebidensya. In my more than 10 years experience in Bible rally, and in my more than 100 dialogues and debates with the Protestant pastors, neither pa nilang natubag until now, kung dili si Kristo kinsa man. O sa ilang giingon, ang nagtukod sa Katoliko si Ignacio. Ang nagtukod sa Katoliko si Emperador Constantino. Ang nagtukod sa Katoliko si Justiniano Emperador. Ang nagtukod sa Katoliko si Pope Gregory. Ang nagtukod sa Katoliko si Simon Magos. Ang nagtukod sa Katoliko si Magellan. Ang pautana sa korte, kung ang imong kaakbang nagkalandrakas ang tubag, dili ko nakatuuhan sa korte. Kana nga exhibit. So ngano kung atong pangutanon ang laing tinuohan, kung dili si Kristo nagtukod sa Katoliko, kinsay nagtukod, nganong lahi-lahi man sila tubag? Kanang ilang tinubagan, mao kana ang prueba sa kahuyang, sa kamatuoran, nga di gyud sila kapinpowen, kinsay nagtukod sa Katoliko. Mao nang mamasangin na lang sila og mga tao nga mao ang responsable nga nagtukod sa Katoliko. Asa man kamoto sa ila nga lain og tubag o sa mga historian nga isa ra gyud ang tubag si Kristo. Asa man ta magtuo sa mga tao nga inconsistent o sa mga historian nga consistent sila nga ang Katoliko tinugod ni Kristo. Natural sa history ta mo tuo. 41:4 sa Isaias, who determines the course of history? I am the Lord your God. Kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan, ako ang Ginoo. So kung ang Ginoo nagbuot sa dagan sa kasaysayan, o ang dagan sa kasaysayan tulo nga Iglesia Katolika ang itukod ni Kristo, nang kinsa man kita nga mangahas sa pagguba sa kasaysayan, nagipruibahan sa mga historiano again sa ilang statement gawa nagkadimao, kinsa nala itudlo nagtukod sa Katoliko. Ako mo favor ko sa mga dalubhasa sa history nga unanimously nag-prove nga ang Katoliko na simbahan way laing responsable nga nagtukod niini ang atong Ginoong Kristo. Palakpakan natin ito. Ikaduha nga ang simbahan Petrine related. Dunay kadugtungan ni Kristo. Dunay kadugtungan ni Pedro. Ang pauta na kinsa mo na simbahan nga nangugat na ang liog sa pagpauto si Pedro lagi ang Pangulo. Dito lagi migikan ni Pedro. Ang simbahan Katoliko. Ay, di sa kaya mo sila si Pedro ang Pangulo. Dili si Manalo. Bakit debate ba na sila nga dili si Pedro ang Pangulo sa Iglesia itungkol ni Kristo? Pero kitang Katoliko ato yun na siya ipaghingusgan nga kining atong simbahan doon nagagitawag unbroken, uninterrupted line of successions from Peter up to Pope Francis. Wa tay laing punungan kung asa tagikan. Gikan gyud ta ngadto sa masubay nga way bugto ako tay kang San Pedro. Mo nang simbahan nga gitukod ni Kristo is Petrine related. Pero ang simbahan karon dunay taong responsable. Iglesia ni Kristo ang starring si Felix Manalo. Church of God International starring si Eliseo Soriano. Lagi ba sila ng angamang Pangulo, lagi mo si Pedro, kung tayo ni Pedro. Ang Seventh Adventist, Ellen Goldway,
Ngayon, mas sila kami nga sa iglesia, kutay yung mga San Pedro. Baptist. Just smile. Ngayon, mas sila kami baptist, gikan yung mga kang San Pedro. Wala. So, meaning, ang simbahan na Katoliko is patron related. Ato yun ng teaching na gikan yun kang San Pedro. Mao yun ang atong unang Pangulo. Kaysa 16, 18, o 19, mayroon man si Kristo. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you loose on earth will loose in heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. I will give you the keys. Unsa man ang hatagag Yahweh? 22, 22 sa Isaias, ang hatagan og Yahweh mahimong Pangulo og Amahan. Ang meaning ana nga si San Pedro ang gitagaag authority. Kaya ang simbahan sa 3:15 sa unang Timoteo, ang simbahan panimalay. Sa panimalay, doon na yun na yung Pangulo. Kinsay Pangulo sa panimalay? Ang Amahan. So ang iglesia gitungkol ni Kristo kay panimalay, doon ay Pangulo, doon ay Amahan. O kanang pagkasanto Papa ni San Pedro, nakaangkor na sa duha ka ebidensya. Diya sa 16:18 sa Mateo. Mingon si Kristo kang Pedro, you are Peter. Wala siya mo ingon sa iyang gibuild ang church, you are Simon. Wala siya mo ingon. Ang iyang gigamit kadtong ngalan nga iyang gihatag ni San Pedro. Juan 1:40 mingon si Kristo, ikaw si Simon, dili na Simon ang imong pangalan. Tawgon ko ikaw nga Pedro. O sa 12 ka apostoles, isa lang ang iyang ginganlag Pedro. Asa mabasa? Marcos Kapitulo 3. O sa Belingon din Marcos 3:16. Mao kini sila ang napulog duha nga gipili ni Hesus. Si Simon nga ginganlan niya Pedro. Sa 12 ka apostoles, usalang ka apostol ang ginganlan niya Pedro. Kinsa? Si Simon. Unsa man ang pulong Pedro? Griego na Petros, meaning bato. Sa Aramaiko, Cephas, bato. Sa dihang nag-encounter si Kristo o si San Pedro, sa Simon pa si Pedro, wala siya idea unsa nang iyang ngala nagihatag sa Ginoo niya. Basta iyang nahibawan ang iyang biological name, Simon. Pero si Kristo mingon, Pedro na ang imong pangalan. Meaning bato ka. Kanos aman ni Pedro nahibawan kung asa nag-relate ang iyang ngalan, nganong giganlan sa Ginoo niya na? Naingon ng Ginoo, you are Kepha. And upon this Kepha, I will build my church. Kaysa Aramaic o man distinction. Dito sa Griego na naman na distinction, kaya na nigamit man ang Greek o gitawag nato nga grammar. Doon na may gitawag grammatical gender. O doon na may gitawag natural gender. Feminine or masculine. Pero kinipag-ingon ni Kristo nga, you are Peter, apandis Petros. Sa Greek na siya nga grammar, ang tawag na grammatical gender. Kaya na may distinction sila of feminine o masculine. Pero sa Aramaic, why distinction na? Payo ni Kristo, ikaw mao si Kepha, o ibabaw ni inin mong Kepha, pagatukuron ko,
ang akong iglesia. So diha di ay kang Pedro i-establish ni Kristo ang iglesia. Kay kung dili diha kang San Pedro tukuro ng iglesia, unsa may meaning sa paghatag og pangalan. Sa laing tinuohan ka ng paghatag ni Jesus ug ngalan kang Pedro nga sipas, meaningless na. Kung ko'y pangutanon ninyo, sa sasaksi pa ko ni Jehovah, kung pangutan ng Katoliko na, unsa may meaning ana? Pangutan na daw sila dito. Ang laing tinuohan, unsa may meaning ka na, kanong kanindutan ng ngalan nga Simon? Anong Peter man ang gihatag? Mubutho ba na ang Ginoo maghimo-himo ba lang anak o way purpose na, way meaning na? Nagyan ay kahulugan. Sa lain tinan meaningless na. Wa ni value sa ila, pero sa ato na ani. Kay ang pag-usap o pangalan doon ay purpose. Nganong si Abraham giusap og Abraham 17:5 sa Genesis mo kining atong mabasa. Mingon ang Ginoo kay Abraham, sukad karon ang imong ngalan dili na Abram, kundi Abraham na, kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang nasod. So ang pag-usap og pangalan doon ay purpose. Nganong giusap siya nga Abram into Abraham, kay mahimo kang amahan sa daghan nga mga nasod. 35 Jes og 11 sa pag-ingon sa Ginoo kang Jacob. Ang ingon ng Ginoo. Genesis Jacob ang imong ngalan, apan karon tawgon ko ikaw nga Israel. Versikulo 11. Ako ang Diyos nga labing kamhanan, paganak og daghan, og makabaton kag daghang kaliwat, og ang uban kanila mahimong hari, og modaghan sila pag-ayo, og mahimo usa ka dako ka nasod. Menon gyud dili na ka Jacob ha. Israel na ang imong pangalan, kay mahimo kang amahan sa usa ka dako nga nasod, mao nang Israel. So sa ato pa kanang pag-ingon nga pag-usap og ngalan meaningful na sa Ginoo. Kay kung wa na meaning, nganong irite na lang unang Simon nga nganong butangan pa man og Peter. So naa gyud plano ang Ginoo na. For example, kini ako ngalan nga Paul. Ang original nga ngalan ini nanagyan ni Moses Saul. Ang Saul mao ni ang unang hari sa Israel. Dayon si Saul Israelita man. Kay mao man ang nature sa parents. Kung kinsa tong sikat, hingalan sa ilang anak. Sa dihang contemporary nagdungan tong duha ka Michael Jordan, Michael Jackson. Kumutan mo sa munisipyo ni anang mga katuigan na pertik daghan ang gihanan og Michael. Nga naman, ganahan man ang ginikana ng ilang anak ipangalan sa sikat, aron nga sa dihang litukon na ang alan, Michael Jordan. Madikit ka sikat. Ang ngalan Saul bantugan ni nga pangalan sa Israel. The first king of Israel. Ang ngalan Saul. Ang Saul, bakit pasabot, the great one. Ang bantugan. Sa dihang na-enkwentro ni Saul ang tinuod nga Saul, the king of kings. Nahulog siya sa kabayo, nabuta siya. Once ang tao buta na, ngit-ngit na po sa alkitra ng iyang kaugmaon. Mo nang dito si Paul ni Saul binisay nga dili ako ang tinuod nga Saul.
Si Kristo ang tinuod nga Saul, kay siya man ang hari sa mga hari. From now on, I am Paul. Ang bikil, isa ka litra na? Isra o P. San Pablo man na SP. Maura nilang tumoy. Maso ang meaning sa Paul? The little one. In contrast sa iyang kanhing pangalan nga the great. Hari nga ano to sa hari. Pero siya sukad karon. Sa diyang na-enkwentro na ako ang tinuod nga Saul, dili ako ang ngayon nga mula sa Saul nga ngalan. Kinahanglan ang Saul mao si Kristo. Kay si Kristo ang tinuod nga hari sa mga hari. Gusto nako nga mahimo ko the little one para siya ang the great one. Palakpakan ko Ginoo. So meaning ang paghingahan dunay kahulugan. Ang paghingahan buti pasabot nga ang pagaganlan dunay role nga iyang gampanan sa iyang kinabuhi. Pag unsa man ang role ni Peter nganong giusab ang iyang ngalan, himuon siyang pangulo. I will give you the case. Meaning, ikaw akong intrigaran sa authority, sa akong panimalay, sa akong iglesia dito nga mahimo kang amahan. Meaning, mahimo kang papa sa pamilya, sa iglesia na akong tuturon. Mao nang naa kay Santo Papa. Dili na pagbuot ni Peter, pagbuot na ni Kristo. Nganong si Kristo ang ikaw papa ka Pedro kay mo man ipakita sa litra por litra. Asa man ang ingon na sa Peter papa? Wa di po tayo nabasa? Nganong ang Ginoo man ingon na ikaw Pedro himuon ko Santo Papa ka sa akong simbahan. Anong di man deriko ni Kristo? Ano ang Ginoo manggol pag muhisgot sa iyang gingharian? Ingon si Kristo din eh. Mateo Kapitulo 13, 11 hangtod sa 13. Si Jesus mitubag ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila kay ang adunay iya dugangan pahinuon aron maiya ang labaw sa iya gikinahanglan. Apan sa tao nga walay nahon, bisan ang gamay nga naa kaniya kuhaon pagayon. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ni og mamati apan dili makadungog og dili makasabot. Para nato makasabota sa tinago sa kamatuoran sa kingharian sa Dios. Pero para sa uban, gihimo ni Kristo nga sambingay. Manang pangitaan tag-asa man na pulgo bersikulo sa Mateo 16:18-19 nga si San Pedro gihimo nga Santo Papa. Bisan pag lagat pa nilang mata, di na makita. Pero kita nakita malagi na to. Klaro malagi nakita ka Santo Papa na sa Pedro. Ano man? Kana pag usap mo ngalan di ay. Si Abraham, gihimong Abraham, si Jacob, gihimong Israel, sabi niya to, himong kang amahan. Sa usa ka dako katawhan, himong kang amahan sa dako kanaso. Tagaan ko ikaw mga Yahweh sa meaning ana. Ang hatagag Yahweh, mahimong pangulo ug amahan. Nakita lagi nato. Sila wala lagi nakita. Kay bisan sila magtanaw sa bersikulo, dili gyud sila makita. Pero kita nakita nato ang kamatuoran. Perti klaro ha, San Pedro Papa sa iglesia nito ko ni Kristo. Mo nang di si Kristo mag wa ka litra por litra. Dili si Kristo ana. Kung nahibaw pa si Kristo, ikaw si Pedro, himuon ko kang Santo Papa sa Iglesia Katolika. Para wala debate ba? Pero nga nung gitago pa ni Kristo, ingon si Kristo, para kanino ang tinago na padaya. Pero para kanila,
Bisan pa sila magtanaw, dili sila makita. Bisan pa makadungog sila, dili sila magkasabot. O nang mulahan tayong magkatuliko, kay nasabta nato ang kamatuuran, bisan pa kitang haga kini sa Ginoo. Kana dito nga kay magnifying glass, tos gagmay kayo ang litra. Pagtanaw nimo sa litra tungod sa iyang pagkagamay, bisan pa mabasa na diha, di ko kakabasa. Nga naman, wa man kay tools. Di ba? Ako din ko makita anak, ano mag-anak, hindi ko kabasa. Hindi ko kabasa sa ganang text. Pero kung magamit ko kante para, mabasa na ako. O sa man yung problema sa Katolik Protestante? Nganong, maura man nga versikulo 16, 18, 19 na ito gibasa, nganong nakasabot man ka? Kaya gigamitan na itong tools mo ng magnifying glass. Dili na siya mabasa, pero kung naay magnifying glass, mabasa niyo mo, kaya na kay tools. Sila di ko magbasa, hindi mga tipara. Kung nabisan mababasa na, hindi ko sila kabasa. Kaya wak man nila gamiti o pagsabot o ng bulahan ta Katoliko. Kaya simbahan, Episo 3:10, gipadaygan sa halalom nga kamatuuran o kinaadman sa Ginoo. Palagpakan nato Ginoo. So naa ang Yahweh, I will give you the case. O sa hining anak, nga kining usara kasimbahan nga gitukod ni Kristo nga mao diha kang San Pedro nga Santo Papa, mao kini ang simbahan nga makapahalangit sa atong kalag. Mo na meaning sa susi. Meaning kining simbahan nga gitukod ni Kristo nga nag-inusara nga gitukod diha kang San Pedro, kinsa mong pangulo o Santo Papa, kini nga simbahan mo'y makapahalangit nimo kay naay susi. Magkasuot pa ka sa kwarto kay susi? Dili. Dito bibitaw sa Manila, nagseminar may 15 mi ka buok. Ang amo akomodasyon, isa ra ka kwarto, tapos naman mga dek 15 na iko, kung 15 ka buok. 15 mi ka buok. Isa ra may pultahan, isa ra susi. Ang pangutan na kami bang 15 tagaan ng susi sa among gipuyan? Dili. Isa ra gyud ang hatagan sa among sa 15. Karon kay dito sa Manila, manuroy man ni. Kini lagi taga probinsya nga dahan ko sulisuroy ta. Kasi magabihan man. Usay kami may maka-order dito sa akomodasyon. Ang problema mao ni, di gyud mi makasuot sa among kwarto bisa unsa pa mi kabuotan. Nga naman, hulaton yun namo ang gitugyanan sa susi. Dito na may magatong sa puta. Sarap na ito gitagal sa susi. Moro gito atong solusyon ng mga suota din. What men? Pag-abot na yan, magkasuot na men. Ang among ihimo, giamiko na mo ang nagupot sa susi. Nagkuyog-kuyog men. Kapag iya sa susi, nga naman, kay kung muli siya, buman siya na mo, makasulod tayo dito sa kwarto. Kung saon nga ron maluwas ta, pamiguho nato, makiuban ta sa tag-iya sa susi. Asan susi? Ihatag kang San Pedro. Ang ihatag kang susi pamatay, kada mag-susi, ang pagmaniho na, susi, maniho yan ang sakyanan. Ang iglesia, dapat imaniho na. Kaya ang iglesia nagpanaw. Nagpanaw na. Naglawig ang simbahan. Kita man ang pasahero. Kita kayo mo ang driver. So meaning, nagpanaw ang simbahan. Ang driver mamatay. Ang sakyan ng dili na mamatay kay garantisado na kaya nagtukod na ang Ginoo. Mutadlas na sa iyang pagpanaw o mutadto na sa terminal sa kaluwasan sa langit. Unang kita mga Katoliko, bulahan ta nga naman, pasahero ta. Nining sakyanan sa Ginoo nga kansang destinasyon
mao ang terminal sa kaluwasan sa harian sa langit. Mauni ang simbahan na kung hindi kita magpabilin, di lang ta mo ambak. Ayaw mo ambak ka? Kaya wak narabay laing sakyanan nga mo adto ha terminal sa kaluwasan, mora gyud ang simbahan nga durable gitukod ni Kristo. Kansang driver kung nagmaneho niini mo ang Santo Papa, sulod na sa halos 2,000 ka tuig nga paglawig ka simbahan, ang tanan nga matinud-anon misakay niini nakaabot gayon sa terminal sa langit. Palakpakan natin. Mao na ang susi nagpasabot nga kini nga simbahan mao gyud ang makapasud nimo sa langit. Unsa man nagaghaan sa impierno? Kanang pagsulod nimo sa mga pundok nga dili tinukod ni Kristo. Daw samara nga misud ka sa gaghaan sa impierno. Buti pa sagot, kanang pagsulod nimo sa pundok nga dili tinukod ni Kristo, mao na ang magapa-impierno sa imong kaag. Mao nang gitawag ganghaan sa impierno. Ayaw mong sulod dito kanuman. Kung musulod ka mo, sigurado nga ma-impierno gayon ang inyong mga kaag. Palakpakan natin. Kasi pupuntakan ko din no? Kanto na siguro. Mora gud na. Ang sekreto ra gud nato mo ni magpabilin lang yun ta nga magsakay sa pagmaniho na simbahan hangtod nga makaabot kita sa terminal sa dungguanan sa atong kaluwasan. Mura ba na sikreto? While nagsakay tayo ng sakyanana nga mo adto sa terminal sa kaluwasan, magbinok at ako kinabuhi. Dili kinahanglan nga mangambak ta kung mubalhin ta dito sa laing sakyanan. Kaya maura pang gihapon Brad Paul mo dunggo mawadto man sa terminal gihapon. Pero ang pangutana kiuban ni Kristo. Mingon si Kristo, magauban ako kaninyo sa tanang mga adlaw hangtod nga matapos ang kalibutan. So ang simbahan niya dito ko diya gisaaran nga iyang ubanan. Diha ta mukupot nga saad. Ang iglesia ni Kristo wagin sa ari nga ikaw manalo ubanan ko kamo sa wakto sa kanturan. Wala ang simbahan nga nagadawat sa panumpa ni Kristo. Dahil sinisaka sa langit, ubanan ko kamo kanunay. Buti pasabot ang simbahan nga iyang gitukod. Mo nang bisan pa ang napulo ka emperador sa Roman Empire nga ngahas nga mapukan kining simbahan nga way nahimo. Ang simbahan katotisted bisan pa sa ang naidaghang corruption sa mga leaders. Bisan pa daghang katolikong palahubog. Dili ka na mo'y magkapahugno ang simbahan nga naman ang saad ni Kristo. Klaro, ubanan ko kamo kanunay. No matter what, mahitago kasi ng mga iskandalo, takkan mga panaglalis o panagbangit, ang sigurado mao, ikaw magpabilin ta nga matinud-anon, nining simbahan na sigurado kayo nga magkasuod kita, ini ang susi, wa paduplikite. Kaya duplicate. So kita lang yun. Nung din sila dito bro, ay nagbalhin bro. Muna ako balhin ko ano man, wala pa duplicate si Russell. Binuutan mo dito, buutan namin dito. Di may sigarilyo, di may magtanaw mga salida na bisan boxing, bawal na sa amo. Di may disco, buutan mo. Pero sa amo man isusi. Mura naman ito nga ni Manila, gawin may kasur sa kwarto. Di po pwede po na ikaw niyo, kaya ikaw. Amigo man, amo man subak-subak ko, amo man awayo ng tagay kasus naligid may kasor. Ang maayo yun, ato amiguhon ang nagkupot sa susi. Ang himo sa laing kinuhan, na makapalisod nila ng mahalangit, ila magikontra tagay kasus nagkupot. Kontrahan nila. Ikontrahan man nila. So, discretion na sa nagkupot sa susi, kung masundong ba dili? Inan yun, 666 mo? Okay, inan pa 666.
So asa na atong istorya pa rin basin mga buang na tanya. So ato nga tapuson o damoy mapangutana na akong tubagon gamay sa tabang to. Open forum. Sana. Kasi mo ka. Wala bro. Kailan sarap, upload pwede po. Salamat kayo. Mayong bagi Brad Paul. Sakit ron, Santos na Rosario. Ang punta na Brad Paul. Sa una na rin nadunggan. Karang gitawag nila og Iglesia Nulos Salvator. Unsa may ipasabot na Brad Paul? So without outside in the Catholic Church there is no salvation. Gi-qualify man sa CCC. Na dinhi mo ang ato mabasa din sa CCC number 846 to 847. Hence they could not be saved who, knowing that the Catholic Church was founded as decided by God through Christ, would refuse either to enter it or to remain in it. Kung nahibalog yun ka sa kamatuoran, nga ang simbahang Katoliko, gitugo din ni Kristo, iginahanglan ni alang sa kaluwasan, dayon na malibad ka sa pagsuot ni ini, o bihawa ka ni ini. Diha ma-apply ang outside the Catholic, outside the church, there is no salvation. Pero wala magpasabot nga ang tuwa sa gawas, di maluwas. Kay, ingon man din sa number 847. Those through no fault of their own do not know the gospel of Christ or His church, but who nevertheless seek God in a sincere heart and moved by grace, try in their action to do His will, as they know it through the dictates of their conscience, those two may achieve eternal salvation. Kaya wala man sila nahibaw sa kamatuoran, tapos nagpuyo man sila sa pagkasinsiro sa ilang kasing-kasing, tinukpon, sa grasya sa Ginoo, apan wa lang yun sila paagi nga mahibawaan ang kamatuoran, sila makaangkon sa kaluwasan. So sa ato pa, kanang diyon outside the church, there is no salvation, retirado na sa mga tao ng gawas, nagika na din nahibaw na siya nga maunang simbang ito ko ni Kristo, sama na ito ba? O, ako, nahibalon ako. Nga maunang ito ko ni Kristo, maunang naisusi nga magkapahalangin sa atong kalang. Kung nagibiyaan ako, tuwan ako sa gawas, kasimbahan, outside the church, there is no salvation. Ano man? So, mag-iingon sa Biblia. Pagbasahan na. Dini sa Thessalonica. Pagalaglagon, 2:10. Pagalaglagon sila kay wala Manila higugmang kamatuoran. Kung gibuhat pay lakini, maluwas unta sila. So na unta sa kamatuoran, maluwas na unta ta. Anong nalaglag man ta? Nikawas man ta. Sa paralitan ng ang simbahan naglawig paingon sa dungguanan sa kaluwasan. Dos pasahero ka. Kanisa kayo magkalihat, sigurado ka mudonggo dito. Ngambang man ka na may ihog ikaon ka. Ano nga mahimo kang luwas, pabilin din ha, kay sinti ka. Kaya sigurado ka nga mudonggo dito. Muna, ang outside the church, there is no salvation mo kung referado to sa mga tao na nahibalo na sila. O pag sila masod, sa mga tinuon, sama ang uban nahibalo na ba?
Sama to akong kauban na pastor, dingon siya Brad Paul. Tinuod yun ang Katoliko Brad Paul. Mao yun ang tinuod ni Kristo. Pero sa mo ni Brad Paul, naman ko'y anak, duha ka buok, duha ka kolehiyo. Ini isa, mag-kolehiyo na ko. Kung magkatoliko ko, suportahan ko sa Katoliko. Di ka suportahan. Hindi lang ako magkatoliko. Kana sa hibalo naman na, di lang siya masulod, pwede ma-apply sa iya ang outside the church, there is no salvation. Nahibalo ka, nakikiunta ang sinugo ni Kristo, may makaluwas, huwag makalisod. Di ka maluwas. Tuwas kumusuod ka, maluwas ka. Tubag. Pero wag po naman pasabot ang asa gawas, mga emperor na yun, maluwas ihapon sila. Dili apply sa ila ng word na outside the church, there is no salvation. Dili ito ma-apply nila. Ito mga ignorante. Okay. Dan kayo salamat sa nindot na tubag o minang follow-up bro. Ya, sa Evangelio San Mateo, Kapitulo 6, so dengan Ginoong Hesus, ikaw Pedro ba to? Ibabalik ba to? Tukuron ko akong bisya. Usara kay bisya. Karon, nikabat naman siguro 22,000 kung sobra pa ka ang pautana. Kinsam ning kabubuton nga mudaghaning tinuan. Kabubutos Ginoo, kabubutos Yawa. Pareho tubag. Una-una ka kabubuton sa Ginoo. Juan Kapitulo 16 sa mga sa Ginoo. Aduna ako'y ubang makarnero nga wala pa mahisakop nining turila kinahanglan dadon ko usab silangan hikanako o mamati sila sa akong tingog o mahimo silang usa na lamang kapanon o bos sa usa ka magbalantay. Kung ang Diyos lagyod ang masunod, dadon taniyan tanan sa iyang panon. Pero naa may gihatag siya nga libreng pagpili nato. Na may free will. Kung di ko, magkatoliko, way mahimong Ginoo. Kaya man niya lapason ang iyang gasa nito nga libreng pagpili. Mao nang naay malaglag o di maluwas. Unang Juan 2:19, may bulag ka nato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundo. Kung tinuod pa silang ato, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailhan gayon nga dili di ay kauban nato. Sumo na ilapon ng kabubuton nga mugawas. Sila po'y manubag niya na sa Ginoo. Kaya ato sa Biblia, muatubang mata sa ukmanan ni Kristo, manubag mata. Kung iyon sa nato paggamit, ang gasa ni Kristo sa Ginoo sa saktong pagpili. Muna sa kabubuton ba sa Ginoo dili? Kabubuton na dito sa pikas. Kaya mo na iyang kabubuton sumalad sa Mateo sa Mateo din naagay mga tao ingon din sa Mateo 12:30, ang dili dapig kaninyo batok kanako, ang dili dapig kanako batok kayon kanako, o ang dili motabang kanako sa pagtigom nagpatibulaag. So naay ahente sa yawa magpatibulaag po sa dili sila motabang sa pagtigom. Ang sa Ginoo tigomon ta. Doon na kayo bangka na kuhaan ko sila. Ang gusto ko tigomon. Pero naay dili mo tapang niya sa pagtigom. Ang gihimo nagpatibulaag. Murang dako og tulubago ning laing tinuhan kay sila instrumento sa pagpatibulaag. Wala sila makaalahin sa kabubuton ni Kristo sa pagtigom. Pagtigom ang Ginoo sa usa ka pundok 16 sa Juan ang ila pagpatibulaag. Sa ato pa nga, natinood ba tibulaan? Natinood, tanawa. Pila na karoon katinuhan at katibulaan ng mga tao. Ay simbahan dito, pwede rin sa loyo. Di natibulaan. Isketik ang Kristo pagtigom,
ang ilang gihimo kontra kang Kristo, mo nang gitawag na nga anti-Kristo. Kaya supak man sa buto ni Kristo. Isa lang ka pangutana daw. Okay, last question. Kay question na kada question naman kada usa. Last na question. Ya, koy. Oh, last question na, please. Three question ka. Okay. Ang pagpapalaman niya, kada isa katao, tulong ka pangutana. Napila mo gabukan sa gatos mo, sinto sa gabukan. Kung wala tayo na ulit. Verbal. Last one. Simple na kung pumunta na. Verbal na kayo, pumunta na. Verbal ka na ba? Dahil naman tayo siya na gano'n man ipugos na ito na di ba gano'n, ito ko simbahan. Kanto ko si Adan o Giba, si Abraham, wala may simbahan na gipasakupan na naluwas paghihapon. Masakto ba rin paghapon mo na? Ang sada ng sa iba, sa dihan sila gihimo. Hindi, nakutana ko dahil ang bulagi ba dito sa Facebook. Kaya ang ilang pagkutana, si Adan at si Iba, ang dito si Abraham, Isaac, pamatay simbahan na gitugod. Wala simbahan na gipasakupan ba? Di ba? Wala pagkutana. Si Adan at si Iba, sakop sila sa pamilya sa Dios. Mo ba itong gitawag na si kineng Adan sumala sa Lucas. So may tawag ni Adan sa Lucas kapitulo sa Lucas kapitulo 3 versikulo 38. Si Caingan anak ni Enos, nga anak ni Seth, o Seth anak ni Adan, nga anak sa Dios. Si Adan, sa pa siya makasala, gitawag siya anak sa Dios. So meaning, kay anak man siya sa Dios, kabahin siya sa pamilya sa Ginoo. So meaning, kabahin siya sa katawan sa Ginoo. Karon sa dihang, si Adan nakasala, kaya ang pulong relihiyon, religare man, koneksyon sa Ginoo, naputol man ang koneksyon. Sa nakasala si Adan, o siya ba, naputol man ang koneksyon sa Ginoo, mo nang kinahanglan si Kristo mo ani sa kalibutan, aron idugtong ta pag-usab ngadto sa Dios. Efeso kapitulo, asa man nabasa? Kapitulo 2, versikulo 15. So may yun din pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya diha sa usa ka lawas mo nang simbahan, o gipasikuli kita niya ngadto sa Dios nga Amahan. So si Adan sa pa siya makasala, nadugtong siya sa Dios. Sa diha nakasala, na-disconnected siya sa Dios. Mo nang kinahanglan ang relihiyon. O sa may relihiyon, i-rekonekta pag-usap sa Dios ngadto niya pinaagi ni Kristo. Si Kristo miani sa kalibutan, may connect siya sa tao. Sa dihang sa misaka sa langit, gikonekta niya sa Dios, double connection. Mao na siya. Si Adan di nakinahanglan nga okay, si Adan man to, part naman siya sa Ginoo. Sulit na sa pagtungkol ni Kristo, wala naman to si Adan. Sunod pa na? Wala sa okay, so okay. Salamat. So ato matagal pag-usap sa masipag Papa Brad Paul San Pablo Alina. Daghang kayong salamat sa imong nagpiti-piti, nagpuwasi ug di malubag nga kamatuoran kapahid sa matuod imbahan. No? Ya, pasensya kayo sa mga daghang pag gusto mong tanahan kay nahugta tagtay. Tama ko tayo limit diri sa katedral dapat before 11. Dapat before 11 manata ang pangutana nato ato lang i-klaro ato open forum
nga pangutana, usap pangutana. Usap pangutana, usap tao, okay na pangutana. Okay, kung sayang bitaw, sa patawag na pangutana, luoy itong upan na ginidig ang pangutana, okay na tana ka pamagi. Kaya hinakot, magkasinapot ka, dili maningon nga, kung ano dapat yun, kung usay na yun lang sa tanan mo itong pamagi, nakasunod kita sa guidelines dire sa ano ngayon sa pag-Bible study. So, next time, i-reading na ito, pangutana, usa ka question sa tao. Yeah. And, wala palukap kay kanang luoy kay upan na gusto pangutana, no? Kung mahimo pa lang kani atong i-priority ito mga bag-o nga gusto pangutana kay kita sa kay na namatay medyo knowledge po gamay. Additional na lang mga clarification na mga bag-o nga wa ka gitaw sila kasabot. Kunya tuod di ay salamat kaayo sa mga bag-o nga mi-attend karon. Nay mga bag-o no? Tapos lang patakan. Manginanguta nasa kanunay, why kung kaluya, dili kay karon na mo may attendere, kung dili, wala hutay ta, padayon tanong. Kaya sa ganito, ang wala hutay hanto sa katapusan, maluwas. Ang Gospel of St. Matthew chapter 24, verse 13. Amen. So, proceed ta. So, once again, salamat kay Brad Paul, salamat kay God bless. Proceed na ta sa atong offertory. Okay, sa dili pa ito paminawan na doon na announcement si Brad Ninyo Meran. Okay, so salamat. Ako lang nang ihatag nga announcement kabahin sa meetingan sa board. Okay, so karong umaabot nga November 25 and 26, doon na tayo dako nga kalimukan. No, sa 25, invited ang tanan, mga newcomers, mga to tanan tayo Christmas party pohon sa to bro? Basta dagat to. Sa dagat pohon, BYOP. Di mag-uol kay nalang tayo magkaon ng pohon, ha? Kasi nung mag-uol na yung ato, layway pagkaon di mag-uol na tayo ng pagkaon ng to tagagas kino. Unya, natay exchange gifts, sa tanan lang nga ganahan, exchange gifts 200 to bro, no? 200 ang minimum. So, mahatag mo man daw sa pagkakaluan, no? Sa pag-exchange gifts. Everybody is invited. Tanan ng mga chapters ato din sa diocese atong giusa dito, no? Nga kitang tanan mga ato dito as one diocese of Tagbiran. That will be on November 25, Saturday, alas 9 sa buntag. Nga mong i-announce na dito sa GC or on our next nga Bible study ang asa ang venue. Okay? November 26, natay Grand Bible Rally ato ni paghahimuon sa City Square. No, kauban ato din niya ato mga CFD national officers, uban na ato mga spiritual directors kanikan sa Cebu, Manila ug sa Davao. So mag-ihi sila, actually mo-host na Bohol, mo-host na og kanang mag-meeting ang tanang mga Board of Governors sa tibuok Pilipinas sa CFD kita host. Yeah. Part na po lang sa mga activity is that natay Grand Bible Rally. Karong November 26, Domingo, alas 3 sa hapon sa City Square. Nga tubuti usab ako sa pagpanangat sa akong kinasing-kasing o buhay kinutuban kapag pasalamat sa tanan nga nagatampo sa kanang ato ang kalampusan karon sa itong Bible study o ilabi na itong pangyayari sa Biyernes, no, ako din ito ang Cagayan. So pasalamat ko sa mga namo o sa mga akong ikasaligan din. Una sa tanan akong pasalamatan ang ato ang facilitator. Sugod karon si Brother Jimmy Rolio tatatagan sa masipag pagpag. Ako tatagan usab sa masipag pagpag ang atong music ministry nga giliid ni Bro Mark Bohas. Kaya po kita committee. Kunya ang pasalamatan po ang animation committee nga gi-led ni Bro Adonis mga sa kapiso kanina. Papapakan si Bro Adonis and team. Kunya pasalamatan po na to ang taga-snacks committee. No, kadali-dali ni si Bertoldi kaya gitawagan, nagtong pa ni siya sa Corellia. Isigaw, matapatay, may bana niya. May gibilin nga snacks. Natawag iton ko ni Vice President Externa kay kauban ni sa Corellia. Kanatagan sa masipang bagbag. Bertoldi, Mugita o si Lastis Edna. No? Pohon, nagplano may nga namin mga plano nga itong puspon o gatong pabusko ni itong snacks. Kung kaluyatas ginoo, panihapon na itong iserve pohon o kaluyatas ginoo. Bitaw, atong panikamong kana o niya kana karon
natay offertory o niya kaning offertory na to, any amount will do, basta kasi ikan sa inyong gugma atong ihalad para sa atong safety, no, sa atong kapulungan o niya kaning nga kwarta atong kining gamiton sa atong mga outreach, labi na diha sa atong pagtabang sa atong mga seminarista nga kuha na po dito sa seminaryo niya mutabang punta sa atong mga market preachers, no, sila mga snacks ug silang pagkanto sa lain-lain nga parokya, paggasolina o niya dinhi sa atong snacks mismo sa atong klase. Pasalamat po sa Ginoo kay wala pasagdi sa atong mga sound system, projector, laptop, ipailuna tanan sa Ginoo na ay mga nagdiri. Atong pagpakan ang atong mga donors o pagpakan nato ang mga tagusan na maway nakatapon. So mga igsoon sa mga bag-o ako kung ginasig nga unta magpadayon kita tungod kay every Friday muna mong ingon is a retreat or a recollection with the Lord, no? Kamo ani pwede man mo nakita-higdar mo sa inyong balay, gatanaw Batang Quiapo or gatanaw mo og mga Korean dramas, pero nag-sakripisyo gyud mo para sa Ginoo o para sa atong kaluwasan. Pagpakan nato atong kagalingon. Karon kung nagabantay mo, ang true church is the first topic sa usa ka cycle. So meaning, nahuman ta sa usa ka cycle sa atong administration, no? Nahuman ako sa usa ka cycle o niya karon another cycle na ni. Sa katong mga nanambong nga nakatambong atong one cycle, pagbuhat naman mo sa inyong certificate ka mong i-validate ang inyong certificate na pirmahan yun mismo sa atong mahal na obispo o sa atong CFD director. Okay? So nanatay mga proof. Pero kay Boko, dili ang certificate ang inyong giyanhi. More than that, ang atong giyanhi is makahibaw ta, atong i-apply sa itong kinabuhi o atong masanyaw sa tubay. Amen? Atong papakan ng Ginoo. So salamat sa tanan ha. Una pa ba ko yung mapasalamati? Salamat sa kinasig-kasig. Karon akong i-proceed sa offertory kay gabi naman, no? Atong katahon ang Santa Regina.